tinuod nga si P. Eugene Gapo. So katong istorya ni Eugene Gapo nga sa una ra to. Nya ang message si Wendell Talibong ang gibasihan, gipasa ni John Agravio nga si Wendell Talibong ningon dili bonifide si P. Eugene Gapo. National man ang ingon, yang gitubag Eugene Gapo, dili man national dito sa barangay ay lungsod sa parts sa Pulog din na. Diyan napita, kamingawa na. Nya adto nun sa national, wa may mingon national to certificate mo. Wa kay pon matubag ni Eugene Gapo. Wa kay pon matubag dili pa ka bonafide nga safety kay national mo to gisulti Wendell Timo Vice President man sa gada literal. Oh. Nya mingon pa ka nga ang safety si Bogi tangtangan ko no. Pataka man ka ay sig tumutumo. Liwat ka sa mga laing reliyon matubang San Pablo sa Kulusas Lusutso lipat-lipat ng imuha tumutumo Eugene Gapo kasayang ng kahago ni mo dia dili ka tulkong pure ano man ang imong style of delivery yan nanudlo ka sayop ang nanudlo sayop wala ka mahibaw ka kabasa libros katoliko basa ka ng kud o kanunlo nga di mga otoridad sa abogado ka sa kanunlo ka sa simbahan wa mo kay ordina kani laiko ra ka parehata pero bitaha lang ko kanang buhi nga Dios una nga ang punto dia mga kaigsunan nga kining igor ka ni kuting ba wa magpasabot ni kuting ka sakto ka ang importante otoridad baka wa kay authority bisag dagko paggrado mi kuting dia wa man ni ordina so wa ordina dili ka opisyal na maguli ni ba kay pag ang diakono ordinahan sa obispo anan ningo gipandungan kuno ka. Bisan pala pay pandong. Laiko man kawa mo kay ordina to ipandong dai. Gisa may kapandong. Santo Papa to. Obispo kardinal mo na diha. Unya ang pagpandong ningon ang obispo sa dikon, di pa man ikaw man ordine pare mo gina. Dawata ang santos nga Biblia nga mahimo kang opisyal nga magwali. Tun-i ang pulong sa Dios, puy-i ay mong iwali. Muna gilito gilatin mo siya si the Grandmaster sa Latin, pero ako lang ihubad sa Binisaya. Sino ka? Mahimo kang opisyal maguli ang Orient Press. Unya, wa mo kay ordina, di ka opisyal nga maguli. Parihar ka sa balista naman nagwali ka, di ka opisyal. O man na. Yan, nagwali, patay nga Diyos, ningon si Bishop Moro, Obispo, ningon nga, ang membros Katoliko nagbuhat ining committed murder, arson, garo ba sunog sa Glenilya sa Pulapo to, tubag man, tarong grabe itong sunugay, nasa pabutol Pulapo. Kunya, ining adultery are still members of the church, of the Catholic Church. Membro pa kas Katoliko na kabuhat ka ng mga krimen nga nagko. Dakbo na presoon man na. Di wa mi yung simbahan nga dili nagkatoliko. Kaya pagkapisalon mo kaspare ana kung dagko mo sa mortal sin nga sa. Pero kung i-deny ka sa pagtulunan doktrina, wa nimo i-recognize ang official doctrine. Nagpataka ka kwali ang supak sa dugma, dili ka katoliko. Sumunang si Eugene Gapo dili katoliko. Para nako base sa Our Catholic Faith Manual of Religion, Bishop Moro. Irehis kung sa Our Catholic Faith Manual of Religion, adunay pat ka mga dagko nga heresy ang tao o mga kining sin against faith sala batok sa to. Una ang infidels, apostasy, heresy or indifferentism. So muna mga tao mga Katoliko nagbuhat na sin against faith. Sala batok sa pagtuo. Kung masala batok sa pagtuo, mamatay, dili gyud malangit. Oh, dili malangit. Kikso na. May patong pastor kaniyang nasundan. Siya, siguro siyang langit. Sa magawa, kung mamatay ko na siya, ayaw pa doon. Minindot na ng buhay. So, wala siguro ang kalawasan nga tuora langit ayaw. Wa na sa Biblia. Asa makita sa Biblia nga mamatay langit ayaw. One sa person ang si Jesus Christ. Anis person ang si Resurrection. Wa. Nga ba na? Wala. Kasi kung saan pa na pakli ang Biblia
nga gamitan ta ng mga bersikulo suban nga na misinterpret ang ilang basa sa Bibilita mga kaigsunan. Kung imong basahon, ako man na debate mga pastor, dagan Pastor Ubal, Pastor Rian Puentes, kapitinuy bing ka debate, Pastor Ubal ka sa marag ka ito, live sa Bisag Radio, daghan, napati pastor sa Manila, Lunita Park, 2017-18, Impronto de Vito, Manila. Sa una, marag, bakikaw kay kuga, Tagalog sa una ito sa Bakulo to, hindi akong reintila, dugay na. Pero pag dito sa sunada ka sa Lunita Park, sugak ko na ito na human na may video na. Pero baka di man ta atong native dialect, di man Tagalog, Cebuano man. O maro gihapon na, kaya ginawa ko magtinagalog. Kung sa may pinulong mas Ginoo, di ta magtilugay, mag-Aramaic ta, di mo saan mo kumao na. O, di mo kumao. Wa gihapon. Musunod mo sa Ginoo nga, Aramaic language sa pinulungan ni Cristo, the language of God. Perting lisura. Irwin na pisa, may, God is always alive. Sila Lakwel Joel, si kapon si GQ, Adam Ampere ito ka sa plus sa carbon live ito ko be. Sila si Yun kan sebagai uli ito kisap tong ban ito mga kingsunan. Si Jose Salvador o si itong sa amigo ni Jose Salvador. Wala si Tipre mababa ito mga kingsunan. Tino Sarrido na ito mga kingsunan. So muna nga ang mga pangutana ito importante tubag may tungod din isyu nga matod nga dugay ng Roman. Dugay, sa una raman ng isyu sa una 1994, Attorney Marcelo Bacalso with Bradshaw Fernandez versus sa Mindanao nga Gaday Literal CP o sa dito sa Liti si Islam. Mao na mga grupuha nga ni-walk out ang mga Mindanao ug Liti kay giinkwentro nila ang bagitang debatidor sa Cebu si Attorney Bacalso ug si Bradshaw Fernandez. 1994 sa San Jose, Recolitos, Basak Campus, Cebu City. May ingon nila kay ako, 1994 po ko na join ko sa CP, 2001 pa man, sa USDA. Okay, so wala pa ta na. Kanya, kuan, tanang mga kuan na, murag na ka, kuan po ta nga, kanang born again Christians, Brad, matawag ba na o protestante? Matawag ko protestante kay meaning protestante against the teaching of the church o Catholic Church. Supak sa panudlo sa simbahan. Supak man na sa panudlo sa simbahan Katoliko. Okay. Kung wa pa na masupak, Brad, Charlie Mike, kauban na to. So muna nga, matawag sila protestant kay kuan man, against the teaching of the Catholic Church. Ilang pagruganan, di sila madawat sa mga ubang pagtulunan, tingali, nagkaparihal, at tungo sa ni Ginoong Kristo, Diyos ug taong matuod, madawat ng uban. Pero dahang klase sa born again, daghang klase, ay born again ones, kanang kwentro na ko sa matutinang Badyan, Cebu. Si Kristo, ang amahan, mora nagplansan sa cross. Sa plaza, nagkwentro po ka na, mora, nagplansan sa ito pa, napagkatawa ang amahan, ilansan sa cross. Unay, yabagi ang pagtugon na. Yabagi. Unya, pero mutuo sila sa Christmas, December 25. Baya, Brad, dili matag pagtuo, Brad Charlie, nahibalo. Pagtuo, hindi ba na makita? Nahibalo, nasayod ba? Anay, December, bisigo kaya nakadungog man. So, kay adun na may mga born again trabahante sa kompanya, sa gobyerno. Yan naman ay mga bonus o 13-month pay uban pa diya nga matag before Christmas. Kaya magamit sa animalay uban pa. Bayad sa utang ba? Uban sa gobyerno sa una. Kaya amigo nga sa order na mayor patong Bradshaw Fernandez sa Talisay City Hall. Sus na kayo amigo, baligya ka upat na yung 13-month pay o bonus. Grabe ha. Huwag na yung madawat. Ikarong buwan na. Minghoy na, pero Mourinho masan. New transaction. Yung na ang kinabuhi sa mga kinabuhi labi ng mga regular bitahan na. Kanada yung maestrada, maestro,
Anong hiba ko linding ko trabaho sa una. Sa dire sa Wakboy Ginoo. Dire sa Wakboy Ginoo itong manager ko sa una. O, antik-file kaso sa korte dito. Palace of Justice sa una. Ako mo magdala ito nga i-file ang istapa ng mga dili mo o sa sweldo, dili mo. Dili utang, di may gamit rin ng utang. Isa ka nang dili ibalik ang sweldo. Igipalit na. Kanang palit ko contract of sale. Imong absolute right gi-transfer to the buyer. Therefore, wa kay authority mo ko, authority mo gamit. Anak, hindi mo na imo. Once kayo mo nang gamiton, istapa ka, deceit, fraud, or dishonesty. So mo na nga, ibaw ta ng kasuhan natin mga kailang mga piskal ito daghang ngayon. O mga kaigsunan. Mo na nga, wa pa tayo Ginoo ito, mo to nga, kwarta, money matters ba? So, mo to isa sa experience ato mga kaigsunan na kanang bahina sa kining money matters, lending. Sa una, di pa to ATM. Mura nakbulangan ang Cebu City Hall sa una. Daghang mga atay panahon sweldo. Kay kanang koleksyon gyud mo sa kena ba muna engine ba, gasolina ba sa makina. Ang makina way sunod di na mudagan. So way koleksyon gani dili maturon around imong business, di mo dako imong negosyo. So ang koleksyon pinaka-importante na munang uban to mo daghang utang, daghang nagatang makabinta sibat man ito. May uban tong isog kay bantay. Bagang kay tong kolektor tong isog kayo. So muna nga karon lahi na ro kay ATM man na. Oh. ATM di mo na mo ana sa kasir mga kigsunan. Adto na sa lain-lain bangko sa mga ATM card nga kuan. Ya uban, na uban nga ang kompanya dablik dagat alangoy ito dito sibat para di kabayad. Ibu ang ganang uban eh. So mo na nga parte ng pagpalit ng sweldo. Dili ang nature ito, dili to kuan dili utang ba palit ba pero nahibaw niya po nga utang ya pang discarter ko to. Para na kuan ba, na fraud ba. So mura ko to nga Julius sorry since may hapon may hapon Pista Birhen Guadalupe yampo mo kami kasunod naman ni Brad sa Immaculada Concepcion noong December 3 upat na kaadlaw so Birhen Maria yampo pero wa magpasabot nga mulabaw sa Jesus Christ ang Santos, instrumento na sa kalawasan. Kanang pagpista diya sa Birhen sa Guadalupe. Ang debosyon na ito mga kingsunan nga, mohangyo ta ni Birhen Maria para sa ito ang, dili na ito iampo sa Maria. Iampo, di mo sayop na ba, iampo no Santos na. Mga itag panabang niya, unya, o siya itong tumungog tuyo. Muna nga, muna'y debosyon Birhen Maria, bangi ko anak, kay ikaw may daling paminahon sa imong anak si Ginoong Kristo kay niya igib balibaran si Birhen Maria siyang anak Jesus Christ matod pa sa kalasal sa kana Juan 2:1 city usa sa example. So muna nga si Birhen Maria muna itigtabang na to pero kung naa kay kuan kining salang brutal nga ngay katabang muadto kas Ginoo ang Ginoo matud pa sa Juan kining Proverbio 15:8-29 o penultimo 8:9 ang taong dautan makasala dili paminahon tubagon sa Ginoo. Muna maagit ang mga balaan mga santos mo muhangyo na to sa Dios dito may para na to. So yun na rana lahi ang mga born again mga Iglesia ni Cristo saksi ba sa Badista, direct to God sila. Simpiat direct to God. Wala nga, ilahan ng pagsabot ng sayop sa Biblia, mga kaibigan. Bisig nakabasab sila maayos sa Biblia, wala mataraw pagpasabot ang Biblia. Kaya nga naman, wala sila'y kuhan kining gahom sa pag-interpreta na kuwang sa kuhan ba, hanay sa pagpasabot sa ulong sa Diyos.
So muna Brad Charlie Mike kanang pero mutuo sila sa Christmas December 25. So mo may giagda si man pagkatao na to ni kalibutan na diha naman ng December 25. So nila ito question anong December 25 na? Moingon na uban na abi mabasa sa Biblia. Una-una din muna ang kuan din ba mabasa sa Biblia. Anong di mabasa di tinuod. Ang imong ngalan Brad Win Air Napisa, Erwin Napisa, Gregory. Di wa mo maso sa Biblia mo nga di po ka tinuod nga ikaw. Mo na dili question ang mabasa. Ang question unsay gitudo sa simbahan. Muna diha mga kaigsunan. So muna nga atong sa mga punto mga kaigsunan last 5:25 na sa atong oras rin sa live sa Island FM DYR. So atong balikon tong ang Eugene Gapo mga kaigsunan nga gitangtangan ko no gahom ko no ang CFD Cebu. Butbutong ngayon ito na gire. Sige basa sa Biblia no. Namutbut buga. Yung manaway kaya sa mga ubang reliyon sa balista nga mao na nga butbuton buga. Tangtanga Cebu nga asa may kuna dai CFD National CFD Cebu. Kakaraan na rin sa CFD Cebu. Ang CFD National wa sila mahimo sa CFD Cebu nilaylo sila ka naman nanudlok sa iyo pang CFD National. Gaday literal. Asa ka wa ka katubag Eugene Gapo. Asa mabasa sa Biblia. Gaday literal. Divine person dahil literal. Kanay mo bilyag na sa likod nimo nga di koreksyon naman na. Panghambog na yung anang butang-buta dahil libro matawag mo Senyor Senji. Dalang panghambog ng libro butang-butang. Sa tinuod wa mo kabasa na. Muna ingos pare. Monsignor Kitano Linggo. Grand Master sa Latin. Bisag ubis Santo Papa pagkamsukol siya ka naman. Master sa filosofiya. Nya gold medal. Kisam ng pare mo anong sa gaday litera mo tumba sana. Si Kanyar Theology Disupporter. Kailan ang obispo sa Usami sa Diosdado adto to mangutana niya. Bishop Chupilo kumumot umabot ng Santos adto sa pangutana niya. Siya ni puli sa pagkapare ni Bishop Chupilo kumumot sa Karkar. Cebu pa na sa Ciudad de Maron. Dito siya na-assign sa Dalagit Cebu sa Monsignor Cayetano Gulbulinggo. Unya mag-atuan nila, amigo sila daw. Siya ni puli sa Karkar pagkamatay ni Bishop Chupilo kumumot. Ang pagbangko ng Monos Father Dennis kumumot sa Tabonog. Amigo ng Aling Matalso. Dario Enobio. Sok Fernandez. Mao na nga kanang bahina, kanang gadayed issue, kay gadayed literal. Gibutangan yung literal, yabag ko nang butamang literal. Sa ato ba, perting si Yupa sa si Ibli Davao, si Padre Abe, ubang mga pare, nga gadayed literal. Anong butangan ko ng literal? Muna yung nagkasipyat yun. Ang iyang baruganan, bisan gipatay kanunay buhi. Kung gusto ka filosofiya, makahibaw ka na. Second divine person is always alive, died in his human nature. Ningi ka. Niya marunong sa kay si kamaugin si Bishop Pakane kay bisag na sa tabangan si Father Franz Piligas, Father Abi, wag di siya magpadalagyo. Wag siya ma-mention gaday literal mo insakto. Wa unsay nagi-mention ni giwali ni Bishop Pakane namtay video na. The second divine person who is truly God died in his human nature. Klaro ana. In sa iyang pagkatao. Muna sa 144 sa fundamental sa pagkatulog mo. The divine logos died in the flesh. In. So may in. Now, dictionary na. Mga maestro hiligan na. Mao na nga sulbad na problema sa pagkahig ulo sa mga CFD National na ilang baruganan, Biblia, di ko Bible, zero yun. Wa na mo ikabangkagan Eugene Gapo, hasa si Janjuna o Ruel Ruka, nigamit na sa Living Bible, nga naay mabasa gaday literal ba? Asa mo kita, Living Bible, 1 Timoteo 4:9. Umanay gimitong Eugene Gapo. Kung sa'yo nasulat ya? Sa Living Bible? The living God who died for us. Muna yung uno diha. The living God, who died for us. Kinsa namatay alang ka na to.
ang buhi nga Dios. Klaro na ang gisgutan niya, duha ka kini niya, living God, pag divine nature na. Died for us, pagkatao. Muna. Buti man ni ba sa usa ka persona. Oh. Yang problema, mingon sa ihatag di Janjunag ni Ruel Roca. The living God died. Gidilit ang kama uko aron ma living God died straight ma sakpan niya po nako ngo kuan man membro man sa Pinanday Tinutso limbong mo na basa-basa bili ng limbong way ayo sa ato pa day pareha yung gapong limbungan po mingon ta nga na ay itaktak kanong si Sibo kuno sa magisterium subak-subak ng magisterium na gisubak-subak sa Simplicio Magisterium. Unsa may magisterium na mo? Yun ka po, siya basa dagang libro niya. Ayun ang style nga, strategy nga, binuang ba. Kanang kuhan, kanang 100 sa fundamentals of the Catholic Dogma. Itong tanawon ang Catechism of the Catholic Church, standard nga libro ni mga kaigsunan sa simbahang Katoliko Romano. The task of interpreting of the Word of God authentically has been entrusted solely to the magisterium of the Church. That is, the Pope and the College of the Bishop. Mao ni ang magisterium. Unya, ang imong gitabi, nisupak sa magisterium ang Sible Cebu, muna gikuha ko otoridad sa Sible National. Paghilo mo, ayaw pataka, tumo-tumo, Brad Eugene Gapo. Anthony Gales watching. So mo nang dili mao ang imong ipahayag ug membro ka sa lipat-lipat nga panudlo. Atong basahon. Lipat-lipat. Di man ni ato di man ni tumo-tumo ato atong basahon ng Sote Apostol San Pablo. Ay ikaw mo niigo sa lipat-lipat. So kuan mo to mo ni Brad Brigadier ni sa Brad Imani Binado Brad Ilyong. O man ni nindutan mo na ikuan niyo sa mga SDA. Muna i-upload niyo kaya live gini. December 12 year 2020 pag-o gani. Dili itong kuan. Muna sa kuan si Mitchell mo to ni pasa itong isli itong na-debate ng sigro sa mga gigsunan. Ato amigo mo yan po na. Pulusas lusotso. Dara de mga gigsunan. So muna nga usa sa punto nga ato maning kamay ang kurman depende na ito madedali ni ya si kuano Jojo Labaho Gutierrez kaning diehard is gaday literal bisag looping niya mo sukol lang yan po ni siya mga kigsunan katagkas na lintik sa way punto ba busa pag matnguni nga dili ka mo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam na yung ka po palipat-lipat na niya nga gikan sa pagtulunan nga gibilin-bilin sa mga tao nagikan sa espiritu sa paghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. So gipahayag ni Eugene Gapo dili gikan ni Kristo, lipat-lipat naghari sa kalibutan, God died literal. Pulos sa susuto. Anong limbong ni isgot limbong biblical na buhat 13. So dili na personal kay nga may basihan Biblia. Buhat 13. Si Ijibol ningon to nga kumpati birada brad iwedi. Si Ijibol bisag gaday literal na. Ningon sa birada ni chato ko ganina. Kay surat. Ato ning kuanon nga unya si Saulo na ilhan nga usab sa ngalang Pablo nga puno sa Espiritu Santo mitutok ang salamangkiro o mingon kaniya anak sa yawa kaaway ka sa tanang mayo napuno ka sa tanang mga kadautan og limbong og kanunay kang naninguha sa pagtuis sa kamaturan sa Ginoo. Klaro anang gituis ninyo. God kanatay gituis. Isay gingon nga God kanatay. Si Bishop Socrates Biliga sa The Apostles' Creed page 41. God kanatay. Klaro ana. Ya si Bishop Moro na po sa volume 2 ya nga God kanatay.
Juan 14:28 sa Duway Rems Bible, sa footnote, God cannot die. Daghan kayo, Biblia, pulong sa Diyos. Roma 1:23. 1 Timoteo 6:16. Ang Diyos nga walay kamatayon, nagpuyo sa nga dili maduol, sa kahig sa di maduol. 1 Timoteo 1:17. God is immortal. Pero tinaghanang bersikulo mga kaigsunan. Ayaw lagi paghimo o paglingong baruganan, brad, ayaw padala sa garbo. Wala mi maghimo. Ang amo baruganan, Brad Jojo Labaho, God cannot die. Ang naghuy magbaruganan kamo, gaday literal, itong wako nas dugma. Supak sa dugma ang gaday literal, di ba yung person day literal. Kamo mo naghimo, wa mi maghimo. Unsa mga igbalay mo nun mo nun. Lipat-lipat limbong na yung anak. Muna limbong, wait lang nahimo, ang limbong. Sa sugal pa ba nga, kita sugarol tanadaan, ganang sweetie ko ba? May uban nga hanta ka na nga, puro hari, gibali-bali ana, may kayong laki na uban. Way patay-patay yun. Kaya patay, pildi man. So, manudlo ka, Diyos patay, pildi ka. So, kanay nyo, di mo, tanunay mo pildi ka dahil literal. Kaya patay man. Hulo. Dili man, himo-himo, brad, mabasa sa Biblia, God cannot die. Muna nga, gipahunong, gani mo sa simbahan nga isyo, kamo gihapon, anis ko. Wa may pahunong nga, ang God cannot die, hunungon ay nanam di mo nang burugana, nga ang God ay literal, sayo pa ni mo. Ayak ito is, Diyos Labaho. Wala may manudlo o God ay literal, nung sa mga kaway, Diyos nga buhi ang gitudlo, muna pahunungon ng dugma na, matubang Padre Franz Valigas, di ka mo supak na Brother Friend, kay God is eternal. Ang Diyos di mo na mamatay, kinsa man kumusupak sa simbahan katoliko. Nga ikaw, Diyos Labaw, muging ito is yun. So, to is, tamasahan na, sugi ka mo to is, to is, sugi ka mo, San Pedro Miningon, nga si Jojo Labaw mo to is yun. 2 Pedro 1:19-20. Itong tanahon, ay panois yun, kito kanina mga simple dabaw kong i-mention, perting itong utomoy, limbong pa, gidelete pa nila, itong 1 Timothy 4:9 Living Bible, pastil lang, luya, para hiyaong mo ng gaday literal pa. Wa mangyapon katabang nasakpan mangyapon. Muna nga way nahimo ng dili yes Ginoo nga pamagil. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe sa gisangyo sa mga propeta angay kini inyong tagdo pag-ayo sama sa mga nagdanag diha sa kangit-ngit bidanag diha sa inyong kasing-kasing nga hangtod sa mubarog amo banag-banag sa adlaw sa Ginoo o kahayag sa kabugason. Apan labaw sa tanan hinudumi kini walay bisan kinsa nga magasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan. Pinagi sa ilang kagulingong kanabot. Kay walay propesya nga mahimo gumikan sa pagbuot sa tao, ang Espiritu Santo mo'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe sa gikan sa Dios. Mo niya gikuangit ba? Ipasidanan anda pagbantay mo. Unya sa 2 Pedro 3:15-16. Dire ang tuis mga kaigsunan. Pamati. Kini mga butanga iyang giiskutan sa tanang iyang nga sulat. May mga butang na lisod sabton iyang mga sulat. Unya gituis kini sa mga ulay alamag o mga may mabalhinon sama silang himo sa ubang bahin sa kasulatan o sa ingon nagtukbod kini sa gulingon ngadto sa kalaglagan kuyawa din nyo Jojo Gutierrez nagtuis laro kay nagtuis ka ang baruganan sa CPC mo dili gaday literal dili divine person dan literal dili gaday figurative wa may mo mention ana ang among baruganan God kanatay buhi ang Dios kanunay unsa ka nalipong dili pinanggang nga atbang wa gani mo musandig sa siban kay musupak mo dugma Jojo Labaho dili nato na masitol iduol sa simbahan brother iduol sa simbahan kuha man yung gigamit ini gamit yung ngalan sa simbahan ruinong tinuod nga buwas sa gaday katikis laiko ra tao ra na tao dili ang sibi-sibi hatagi og video lagi ninyo nga
Antod karon wa mo kutubag. Video sa CBCP nagtigo mga obispo na ingon kanang gaday literal official doctrine. Wa mo kahatag hangtod karon na ang inyong gigamit si Padre Darwin Gitgano bagyon kay daghang followers nagtuo mo nga nakapabor mo. Ningon si Padre Darwin Gitgano ang pirma ni Kardinal Vidal, yan po kailangan pisirukan na yun. Ningon nga ang resolusyon sa SIPD Davao Convention Tagum, ningon nga Divine Nature Experience Date alas 5:42. Ato ni basahon, Christ suffered and died in his human nature. In his divine nature, he could neither suffer nor die. All his sufferings, even the less, were of infinite value because human and divine natures were united with the divine person of the Son of God. Madabasa ni sa libro nga This We Believe, Baltimore Catechism, number 3, Imprimatur James McNulty, Bishop of Peterson, USA, page 69. Ang ubad ni si Kristo gisakit o namatay siyang tawhanong kini niya. Ang iyang pagkadiyos, dili siya mahimong magantos o dili siya mamatay. Sa diha nga namatay si Jesus, ang iyang kalag ug lawas nagkabulag apan nagpabiling hayusa siyang justong persona, siyang lawas ug didto sa lubnganan ug sa iyang kalag didto sa limbo. Mabasa sa libro sa This We Believe, Baltimore Catechism, number 3, page 71. Tungod kay kini opisyal nga panudlo sa Iglesia Katolika Romana, ang musubak ini dili nakato usa ka Katoliko. Supak-supak ni Jojo Labahog si Eugene Gapo, di naman ka Katoliko. Klaro ka diyo? Naagi klaro, Eugene, o? Ada di Wayaro. Worldwide man eh. Tira. O niya, ako balikon, tungod kay kini opisyal nga panudlo sa Iglesia Katolika Romana, ang musupak ni dili na usa ka Katoliko. O bitang dili ka Katoliko akong ingon nimo. A person who deliberately denies even one of the doctrines of the church cannot be a Catholic. This We Believe, Baltimore Catechism, page 118. Ang balaang kasulatan nagingon kay ang alang sari nga sa mga katuigan nga dili mamatay ug dili makita. 1 Timoteo 1:17, buso sa kadakong irihi ang nanudlo sa pagkamatay ni Jesus sa krus na apil na matay usab ang iyang pagka-Dios. Ang iyang pagka-Dios misalmos sa iyang sakribisyo sa krus apan wala mo lipod sa kamatayon. So, pirma, Brad Soap, Brad Adam, o anhing Kardinal Vidal. Klaro kayo? Kardinal Vidal. So, pakiro mo sa Kardinal yun. Muna nga, naadas Biblia, ang magisterium, dili mo labaw na sa pulong sa Diyos. Isa ning iyon na. Klaro kayo, itong balik kong basa na, dugay naman na kung basa-basa balik. Atong tanawan para klaros kamera yung mga kiisunan. Kamu mga sibdi gaday literal nasyonal, wa mo na ikabuga na mga kiisunan. O, ito na. Ito na yung tanawang kay bisa kung saan man yun nakuan. Klaro ka ng pulong sa Diyos. Surrender mo daan eh. Mugamit mo pirma-pirma. Wa na mo ilay ikabuga. Tanaw rin. Yet this magisterium is not superior to the word of God, but it is servant. Sulugoon na magisterium. So, kaya yung dyan ka po magisterium, labang ang Biblia. Kung saan taong kaya labay ng mga Biblia diya, kaya yung isigot ang magisterium, wak ka rin kakasabot mo sa magisterium. Puro obispo ang gihingan lang. Naisang tupapa na. Naisang tupapa ang CBCP. Kung saan taong kaya. Kaya ang presente, nalipay sa inyong pagsupak sa gaday, kaya nagtuo sa presente, nga si Mama Mary dili inan sa Diyos kay sakto. Sa iyo, Brad, dagan sa iyo, Brad, Jojo Labaw, makinanglan ka pagtuon ng gayon. Kanang presente, nga imong giangin, kamoy nakalibog sa mga presente na kuan, kanang libog naman na daan, kamoy ni nalipay mo santi, kamoy hinungdangan, nanulo mo gadayad literal. Ayaw putla na, Jojo Labaw, supak sa gadayad. Ayaw, ay sumpay nagliteral, imo mo nang iputol, imbungan na yung gaday. Buhat 13, 9, Jiska, limbong, na word limbong yun. So di na ako sa Biblia ang ibasihan. Tanawa, pagsupak sa gaday, gikuha ang literal. Gaday literal na, ay irisa. Kumusta ka? Imong nang iris, gaday literal na. So,
So, labaw ang pulong sa Diyos, pero ang nagpasabot sa pulong sa Diyos, pero uyon ka labaw. O, labaw naman. Ay, supak na ka, uyon na yung labaw na. Ayaw na, sulugoon na na. Isugo na ng magisterium sa pulong sa Diyos. Sa mong pasabot, isugo na. O na. Atong tanawang kanang limbungan itambog sa impyerno, pinalik 21:8 tara. Dilim na ko, pulong na sa Ginoo. Klaro kayo yun. 5:49. Matod pa dire sa mga kaigsunan. Sa apan ang mga talawan, apel ni si Jurumaw. Ang mga wala magtuo, ang mga malaywayon, ang mga mamumuno, ang mga kilalawason, ang mga salamangkiro, ang mga tigsimbang Diyos, sa tanang bakakon pagtuis, itambog gayod sa linaw nga asupre sa unang mga kaigsunan. So muna nga, kaning gituis ang makak na. Parteng klaruha mga kaigsunan nga, gituis kayo mga kaigsunan, gaday literal inyo managiyot na naman, ang gaday, wa may literal gibutang, giyang wala. Ayaw mo palipat mga kaigsunan, gaday literal ang silganan na gaday literal. Sa ito pa, litra por litra, ang Diyos ang matay. Why Diyos? Brad sa Dilian sa secure na recognize. Simple. Si Brad Lito, Brad Dundun. O si Pras, o si Kwan. Mudro mong kiling. O si Kwan, si Shirley. Balik na mo sa buhi ng Diyos yun. So ang nagpalano kining gaday literal, dili ang si Bisibo. Gipakgang ibadlong ra na kay di na maong panuduang gaday literal. Muna klaro de mga kaigsunan. Di natin kuan sayop na kapamahayag. Layo ra kayo ang imong gi-comment dire sa atong topic. Dad ka na tayo abot na ka sa protestante ni Mamire. Klaro gayud nga way klaro punto. Sorry brad. Sakto ka Charlie Mike. Layo ra kay Juju Labaho. Nya tagka sa bay text ulay punto loy. Ang protestante muingon nga si Mama Mary Mother of God in His human nature. Niya sayop Mother of God. Ang Mother of God na nasa dugma page 196. Mary is truly the Mother of God. Pero inyo man ibutangan og literal. Wa mag-mention dugma og literal. Mother of God. Ingon sa 197 page 197 sa fundamental sa Catholic dugma. The fathers also teach that Mary is the Mother of God, not explicitly, but implicitly. Explicit kani, word for word, litra po litra, inahan sa Diyos. Implicit, now, with dili litra po litra, without doubt, na, tinuon na. So, muna nga sa Webster Dictionary. So, muna nga, brother, nga Juju Labaw, surrender na lang, balik ka sa buhi ng Diyos. Ingon si San Pablo, mag-alagad ka sa buhi ng Diyos at ang basahon ng Hebreo 9:14 mga kaigsunan. Kaya kanang imong paruganan nga kuan, kining patay nga Diyos, nag-ampo mo sa patay nga Diyos, way ayo. Ang iyang dugo mo'y naghinlo sa ato mga konsensya sa walay katapusan, kapuslanan, sa mga buhat. Aron pag-alagad kita sa buhing Diyos. Klaro kayo sa Biblia. Mga kaigsunan. Mag-alagad kita sa buhing Diyos. Wa mingon ang Biblia. Mag-alagad kita sa namatay nga Diyos literal. Ito sa iyo pa ng bunamugna ng gaday literal. Nagkatawa tayo ng asa nung tawahan natin. Matay natin. Bugay naman eh. Mga kaigsunan. Katakdan, tagabuhulsad. Asang pare. Tambi sa padadarong gitkano nga divine nature experience it. Ako kanang divine person. Kanang yung gipirma ni Colonel Vidal. Kanang kung ibasa kanina. Yang nang kitabi. Nga. Maog yun. O man na. Yang kitabi. Pero sa gingon niya, divine person experience it. Wala man na din eh. Sa pirma ni Colonel Vidal. Bako ito yung ibasa. 2023. Kanang resolution 1987. 1987 ni mag-igso na buhay pa sa Colonel Vidal. Sus, kung mo halog gabaan mo Colonel Vidal, lahog doon. Kung mo nang kalkiha na divine person experience it, nasa iyo please Colonel Vidal.
Salig mong namatay na. Nasa may sakto, nasa may sayo, o insakto, si Pader Darwin o si Colonel Vidal. Muna inyo pamalandungin na. Kung siya mong galagad mo sinuha. Muna nga, ang yung baruganan kay obedience lang sa simbahan. Kung magsalig na ta sa atong kagulingon, alam, mahimo tang yung presente. Baka ka na si Diyo Labaw. Simbahan, gikot libro na sa simbahan. Libro sa mga obispo. Ang simbahan, why kayo mag-video kaninyo? Kuha na name dropping na gamit-gamit na mo si BCP. Why kayo video si BCP nag-ingon yun? Nyo ka na kuha, dala sa mga kalibutan po. Muna nga, tubitan ninyo saktong filosofiya. Kanya, klaro na, nga ang Sipri Cebu, wala lain-laik baruganan sa Sipri Nasional. So, lahi, umiyong Sipri, usang klase siya Sipri. Laro yun, Sipri God literal, o Sipri God ganatay. Ang Sipri Cebu, God ganatay. Kaya national mo, international sa ni Sipri Cebu. Daghang tagagawa sa nagpatudo sa politics, worldwide mga kiigsunan, God ganatay. So muna, alas 5:51 na. So muna klaro kay mga kiigsunan nga ang baruganan kalisa David kano sa man ka mosunod ni Santiago para mag-isdi ka na. Kamu li sunod kay Juan. Kamu sunod kay kanay pareha mo baruganan. Gaday literal mo sa Santiago. Sa mo kay pareha mo baruganan na David. Gaday literal to kami sunod. Gad ganatay mo ko buhi nga Dios. So muna nga asa ka buhi nga Dios, patay nga Dios. Oh, muna lisod ya mga kiisunan. Muna lisod. Unya katong proper subject nga moy usa sa mga minsa tong busahon para masulbad gini nga ingon mo nga proper subject for success sa CCC. Ingon diri nga there is but one hypostasis or person which is our Lord Jesus Christ, one of the Trinity. Thus everything in Christ, human nature, is to be attributed to his divine person and its proper subject. Not only his miracles but also sufferings and even his death. Asam na yung basang divine person dahil literal yaw man. Doon na tuputong pantulong Argesino wala katubag na. Dugay na kayo. Si Eugene Gapo sa katubag. Jojo Labaw sa katubag. Astilla na. Kaya gugma sa siban man, Brad, mo ang kahinay-hinay, mo padlong, o pero kung dili jud mo patuo, o ampay na lang ani Brad nga garbo ninyo. Kamo hunungan na inyong pagwalik pagka ng gaday literaw, na supak mo na sa gugma. Mo man hinungdan ang kunang nasayop mo na para masulbad na. Ni atake man to og mga pareha nimo. Dili mo na atake personal pare. Isyong ilitok sa pare. Paminaw David. So paminawa. Gamitay mo saktong pangununa. So ang issues pare gilitok, ang itabi sa pare divine nature experience din. Sakto na David. Isulti na madadaro na video. Sakto na dili. Kung yung wag sakto, labang nga sayop. Divine nature experience din. Tubaga na. Jubilang pastor ng Maral Lagural ng Rugres. Tubaga na mga kaigsunan. Jerry Chikad, kung si Caballero, Anthony Caballero, Ricky Empleo, sa ubang area sa Sibde, o si Idil, Ezekiel, Anthony Crispo, si Vigorino Cos, Roelio, Minero Sargao. So muna mga kaigsunan, si Paking, Kauti, Rolando Plaza, Jewel Pakiran. Neil Herenia, Leon Canso, Tami Kapunay. So muna Brad nga, si Jesus Christ man God ang ikaduhang persona sa Disima Trinidad. Kaduhang persona. Diyos na Brad. Diyos og tawa, iglimbong na nasa ni style ni Diyos Ulabaho, nga ilang mga palipat ba. Diyos na Brad, dili. Usa ka na kasayop nga pangutana Diyos Ulabaho, kay kanang si Kristo sa 464 sa Catechism of the Catholic Church. Pag-isikot ang Jesus Christ, both human and divine na. Laro kayo. Ang Sipri Cebu mas labaw pa diay sa CBCP ani karon.
ang CFD Cebu imura ng una-una ang CPCP wa gid bumando sa CFD National nga kanang ingon gyud kay kung video lagi nga gada literal means official teaching usa wala na duba wala sisi was Biblia asilan ang CFD Cebu nagbarog sa Dios nga buhi kanunay ngunay sulti ni Bishop Socrates Biliga sa iyang libro The Apostles' Creed, page 41, God cannot die. Plus pulong sa Diyos, labaw pas magisterium, ang Word of God. Ang labaw pas magisterium, ang pulong sa Diyos. Number 86 sa CCC Buningyon. Iyapay lain, Charlie Mike, katong namatay sa cross, Diyos o literal o dili. Rawa, limbong pangutanan ni Barcelona, nga matupang Bishop Moro, si Kristo mo gamit kini mo usa kaniya di mo tinuod ng Kristiyanos. Si Kristo, both human and divine. Kana pangunta na, karaan na. Diyos o dili Diyos. Diyos o tao na, anong imo manggi usarang kinaya? So, erroneous teaching, erroneous question si Barcelona. Kuna palipat ang 5:55 ng oras. Kini mga supakiros nga gaday literal. Unya kanang wala man misunod sa tapos may warning man mo sa taga Cebu. Si warning ba? Nauna naman mo. Kasi endorsement letter 2022 dihatag na sa Archbishop Palma nga endorsement. Ulahiran ninyo November 27, 2023. Pero wak mamingon endorsement letter nga padayon mo gada letter mo saktong panodlo. Why ubis mo ni Balano ganay? Tumutumo ra nyo lipat-lipat ra. Charlie Mike, God cannot die kung wala ka mahimong tao. Ang abstract, explikaran na ni Barcelona. Wala na kamaturan, Brad. Ayaw padala ng Charlie Mike. Lipat-lipat na ang Diyos. Kay kung dili Diyos, namatay sa cross, literal walay kaluwasan, pastilan. Ang usa paglansang mo, Barcelona, ang Diyos Espiritu man 1:4:24. Balansang na yung dili makita. Diyos mong kanayang pungutana. Baga na. At anadiki ka mong harang pungutana. Ano ko, ay dali rin huwag mo mga argumento ba. Ang Diyos malansang di. Ang Diyos Espiritu, immaterial being. Mismo si Padre Lucas sinong niuyon, not subject to it ang Diyos. Ang subject to it ang pagkatao ni Kristo. Naibidyo na. So, subject to it kay material being man ay may human body. Ang Diyos huwag may lawas, absolutely invisible, di makita. So, di malansa, di mamatay. O, munang, in order to die, he assume in human nature. Nagpagkatao ang Diyos, ng Espiritu, para malansang siya. Pero paglansang, kanuna yung buhay bisag, ipatay. Kung David Kinsay, nag-ingon mo ng warning ang kabut-buton mo gaya. But-buton ka na, Antonio Canelias, birahin na, biradahin na. Puro but-buton nila, lipat-lipat na nila. Wala na yung mahimo ng gaya literal, listener. Di magsilbi si perting ligo na. Hagit, debate, sa kaway, di na kamao, di na mo kwan. Kung para nimo Diyos Espiritu ang pangutana, Diyos pwede bang anak ni Maria? Kasi Diyos pwede man anak Maria. No, sa nag-aambit unong dugo si Kristo, unong buti man na divine, para malansang sad na may lawas. Pero para din mo ang Diyos of tao, na mix din mo Diyos labaw, i-rehis ka na to. Mix ang divine nature, human nature, ng Diyos labaw. Mix, ngunit imong interpretation sa hypostatic union of Christ. Ngunang resulta ni Eugene Gapo, nagpareha mo mga rehis niya. Ang Lord Eugene Gapo, wala i-recognize sa national safety. Diyan na kabukiran ng isa Dipulog, probinsya ba. Muna nga, Jojo Gutierrez, ang imong hypostatic union na mix. Ang hypostatic union, matulog Diyos, matulog nga tao, nagkahiyo sa wak magkasambog, imong gisambog, pagka kuang yun, irehisa ni Jojo Labaho Gutierrez yun. Muna nga, badungan nyo ng mga safety diya, nga, kanin Jojo Labaho, kapataka, latap tulo to na. Dili ba nga Diyos, pwede anak, ni Maria, kay gitawag man ni Maria o Mother of God. Si Kristo anak ni Maria lagi. O Diyos ang taong matuod. Pero imo mong gimix. Abaga, dili literal, Mother of God, truly tinuod nga nang sa Diyos sa nagpagkataas sa kinong persona sa Santisima Trinidad. Unya, so may koneksyon ng ganay literal mo, ibang person na literal. Asa babasa Diyos ba sa referensya sa CCC, Biblia o buwan pa? Bagana.
5:59 ang mga kigsunan niya. Balik og mapon sa atong live. Adlaw Merkulis 5 to 6 yapon di sa DYR FM na naabtan na sa panahon. Muna nga atong sa mga viewers, salamat si Charlie Mike uban pa nga si Tata Palisita, si Tupilo Parado, si Prit Undag, si Swintabos mangit-ngit og gad ganat tayo uban pa mga kigsunan nga Romeo Gumira o Anthony Canillas pagtarong Jojo Labaho o daghan yung mga kuan pang na Dios Espiritu. So muna nga ang simple ganay literal usa ka false doctrine dili na tinuod nga panundo. So tapuson tani sa mubok nga pagkampo mga kigsunan base sa kuan ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kay Ginoo sa inyo gayon nga gihatag gikan kaniadto ni mga sa way ko lew katalagman. Kining tanan mo gipangayo pinagi sa ngalan ni Kristo uban sa panapang ni Santa Maria de San Roque ug sa tanang anghel mga santo sa langit. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. God bless to everyone. Parahin mo klatugi diya sa social media mga kaigsunan. Hantod na lang ugma o susamang istasyon o oras inilang gihapon. Grabe sa latugi, ano? 92.7 Island Ano, Radio Edward? basta FM Island Radio. Grabe latugi. Hindi sila nakadawat sa kamaturan. Hain o Pulipod Bausi. Komentarista Brad Efren. Matagalak tuwan. Ay sumbong mo kay Bro